Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Ug, thank God it's Friday! Ato sang kamustahon ato mga kapuso dinha sa Mako ug Mabini sa Davao de Oro Province. Say mayong buntag! Mayong buntag Sabjil, ato sa greet ug good morning ang atong mga kapuso sa Marantaw ug Butig sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, mutuo ba mo nga dunay naga-exist nga evil spirits? Kana ang tubagon sa exorcist nga si Reverend Father Roberto Balsamo, ang parish priest sa Santa Maria de la Candelaria Parish sa Taguluan, Misamis Oriental. Ug kung atong balikan sa ino ang mga nilabayng tuig, ing arong panahon na daghan na unta og mga Halloween costume parties. Apan, sanglit bawal ang mga aktibidad karon ipakita sa itong makauban karong buntaga nga si Bianca Bag-aw ang mga creepy looks ug makahadlok nga special effects makeup. Samtang sa Biztalk, makachika na Attorney Resi, ang kapuso actor, ug si Technical Sergeant Diego Ramos sa Philippine adaptation sa Descendants of the Sun, si Rocco Nasino. Atong sugdan ang atong Friday morning bonding pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na, kauban ang Dabawenyong si Kurt Michael Ulanghutan. Galing naman, kayang-kaya ang dance moves bisan og solo performer. Tara na, og makigalaw-galaw, og makisabay sa pinakabag-ong dance challenge. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption og hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge og hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, nasayod ba mo kung paunsa ginahimo ang mga makahadlok nga imahe nga makita sa mga horror movies? Kana atong sayron pinaagi sa atong makauban karong buntaga, ang Dabawenya special effects makeup artist nga si Bianca Bag-aw. Bianca, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Bianca? Ay, may buntag, sir. Okay rawan, sir. Bianca, gikan sa makeup artist ka sa mga occasion, paunsa ba ka nahilig aning paghimo og special effects makeup? Call lang siya, sir. Nag-suggest siya sa YouTube atong nagtanaw-tanaw ko. Tapos, gitanaw na ko siya. Give-view na ako kay board lang mong pudgod ko ato nga day. Then, pagtanaw na ko, sir, murag ko, uy, nindot lagi ni na. Murag na-amaze po ko sa akong sarili, sir. Bako nga, hala, murag sayon-sayon lang lagi siya. Pero try daw na ako. Murag, ambi mo ako lisod siya, sir. To. So, sugad ato, sir. Murag, try lang na ako siya, sir. Ba, using glue lang, sir. Kaya ang gamit magud ato niya, sir. Wala pa diri sa Pilipinas ata na time or wala pa jud ko kabalo nga naaday ng ato nga. Naaday, pwede day siya nga ingato lang day paghimo sa SFX. Bianca, sa asa pud ka nagakuha og imuhang idea sa ginahimo nimo nga special effects makeup? Paunsa pud nimo gina-conceptualize na aba kay ginasunod yung mga fictional characters, mga ingana? Tanaw-tanaw lang, sir, ba? Kuhaan niya, mangita lang kog unsay buhaton, then
Sometimes sir, kung unsa lang po i-suggest sa kuha, mo lang po sir, akong ginagamit man jud usually sir kay glue ra jud o gelatin, then food coloring kay ang SFX materials man gud sir mahal. Dili gyud ako siya kaya jud siya murag paliton siya sir ba kay mahal jud siya sir, pricey lang jud siya sa akong bulsa. Safe ba ni nga i-apply sa nawong? So far man pud sir sa kanang magpa-makeup sa ako or akong naong wala man pud siya nadaot. So nailaiwan sir murag mga tool pero after ano sir mga siguro mga pila ka oras or minuto mawala man pud. Then non-toxic man pud akong ginako, make sure man jud ako nga pwede siya sa ano i-apply siya sa naong kay. Usahay sir, gelatin lang yun siya sir. Pure gelatin akong ginapahid na lang sa naong. Bianca, unsa ba kadugay nga mabuo o makompleto ang usa ka obra gikan sa special effects makeup? Depende sir sa kadako or sa gamay niya kung para ng fake wounds lang sir, mga siguro 30 minutes kay apil pauga o kanang mga dagko sir kanang na mga dinagko na nga gina-apply sa nawong apil lang mga 2 to 3 hours good sir. Apil na tong pagkuanin mo sir kanang maghimo kag bruise, mag-ugat-ugat ana sir. O pauga pa lang pud sa akong gina-apply. Ug karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Bianca ang aktual nga pagbuhat niya og special effects makeup. Maayong buntag mga kapuso, ato nang sugdan ang SFX or prosthetics makeup. Ug kauban nato karon ang akong model na si Piper. Siya kay liquid latex tapos ato ni siyang ibutang nato siya sa aqua, ato ang i-apply sa iyang naong para mo pilit siya o para mo dili siya matanggal. Tapos tanan liquid latex yun murag lain dyan siya baho, isog. So, karon kay wala to lang nato siya mag-uga para ready na siya i-anoon niya kanang butngan og foundation. Sa karon kay butngan sa nato og black paint, face paint iyahang chin. Ug mao na ni siya ang finished product sa akong Halloween makeup. Malubat-lubatan siguro ka mga kapuso no kung makita to nimo og gabi ingay ato ang itsura. Bitaw, daghan kayong salamat Bianca sa pag-share sa imong talento sa mga kapusong Mindanawan. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Excited na kayo ko karong buntaga kayo makauban nato si Technical Sergeant Diego Ramos aka Wolf sa Philippine adaptation sa Descendants of the Sun. Walay lain pa kundi si kapusong Rocco Nasino. Maayong buntag Rocco and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and how's your life been in quarantine? Yung buntag sa inyong lahat. It's been okay. Fun. Fun. Medyo nagsipag ako na
mag-workout talaga to get back to my condition as I was before kay Wolf. Tapos, ayun, stress eater ako kaya naging ganun. So, yun ang pinagkakabalahan ko ngayon. Aside from that, I have yung yung all about plants, yung indoor plant business namin. Tell us more about your indoor plant business. Paano ka naman nahilig sa plants? Si Melissa talaga yung may green thumb. Ako yung taga-buhat dati. Taga-buhat, taga-water. Eventually, I grew to love them. I grew to be excited kapag may bagong plant na or bagong leaf na lumalabas. Na-excite din ako. Meaning, tama yung ginagawa namin. So eventually, from being a black thumb, ibig sabihin nun sa mga kapuso natin na hindi nakakaintindi, black thumb talaga yung namamatay yung mga halaman sa'yo, hindi ka marunong mag-alaga. Eventually, naging green thumb din ako. So, nag-enjoy ako. And then, sabi namin, medyo nagiging trend din siya. Why not turn this passion into a business? So, pino-provide namin yung mga tao na nasa bahay lang with something to take care of, something to be busy with. Kasi, nung nag-research kami, nalaman namin na therapeutic din ito sa pag-aalaga ng plants. At the same time, may fresh air ka. Nakaganda ng vibes sa bahay, right? Nakaganda ng vibes. Ngayon, nag-iipon ako ng mga magagandang plants kasi yun ang magiging highlight ko sa aking bahay na tinatapos ko. Ayun. Speaking of bahay na tinatapos, ito na your dream house na Rocco. Tell us more about it. Naging hands-on ka ba sa construction process? Very. I've done a few vlogs about it na nagpipintura ako, nagkakabit ng mga tiles kung saan pumalpak talaga ako. Mahirap. Gusto ko rin i-showcase yung dedication at sipag ng mga construction workers natin. So sabi ko, tutulong ako sa kanila. At the same time, mas fulfilling para sa akin na makita ko na, itong parte ng pader na ito, ako nagkabit niyan. Baga conversation starter siya. Once na pwede na magdala ng mga bisita sa bahay, once tapos na siya. Of course, ang pag-prepare mo naman as Wolf dito sa Descendants of the Sun, nag-undergo ba kayo special training before you started this series na Descendants of the Sun? Yes, we did. Actually, pinalabas din ng GMA yung 2-part video special namin na nagte-training kami. It was 2 days of intense training, walang special treatment. And ang naging resulta nun, nag-decide ako na magpa-enlist as a reserve for the Philippine Navy. Right. Thank you very much, Rocco. Maraming salamat. It's really very enlightening to speak with you this morning. Thank you very much. Thank you very much. At thank you GMA Regional TV sa Artist Center also. And that was Kapusong Rocco na sino na kung mas na-inspired yung taga mo. Nang tutok lang mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, nahibulong pud ba mo kung unsa ang kinabuhi sa usa ka pari nga gaatubang o makigbisog gayod sa mga daotang elemento o demonyo? Unsa ba ang ilahang ginahimo ug unsa kini kaseryoso nga hisgutanan? Kana ang atong sayron karong buntaga, kauban ni Reverend Father Roberto June Balsamo sa Santa Maria de la Candelaria Parish sa Taguluan, Misamis Oriental. Father June, mayong buntag ug dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta? Yes, mayong buntag kapuso say, mayong buntag sa tanan nga nananaw karon sa tibok Mindanao. Maayo kayo ko o kaloy sa Ginoo anaas sa mayong panglawas o mayong panghuna-una. Father June, gawas nga usa ka kapari, paunsa pud ba ka nahimong exorcist? O pwede ba nimo ma-explain kanamo kung unsa ang exorcism? Gitudlo ko isip usa ka exorcist sa Archdiocese sa Cagayan de Oro sa atong mahal na obispo na niadto nga karon emeritus na Antonio Ledesma. Ang exorcism yung ikaduha ka pangutana mao kini ang sakramental sa simbahan nga imong gihinginlan ang daotang espiritu nga anaa sa tao o anaa niining kalibutana ang pag-abong sa mga demonyo. Say.
Father John, unsa pod ang responsibilidad, tahas ug mga pagpangandam nga imuhang ginahimo isip usa ka ka-exorcist? Ang pari gitudto nga mahimong exorcist, ang dugang niya nga tahas, ako lang inon dugang tungod kay kinahanglan kami nga mangumpisal sa usa ka semana. Kung mahimo kada semana mangumpisal, bantayan ang among kinabuhi nga dili maulipon sa sala. Bantayan ang among hunahuna nga dili maglunang sa hugaw. Ug ang among kinabuhi mismo kung paningkamutan nga mahilayo nga maulipon sa sala. Tungod sa rason na ikaw manggod ang mangabog sa demonyo. Bisod kaayo abugon nimo ang demonyo, moingon ka nga I command you, unya iya dai kang ulipon. Father John, sigurado ko nga pangutana sab kini sa pipila. Tinuod ba gayod nga adunay demonyo ug unsa pod ang mga timailhan nato nga ang usa ka tawo gisaniba niini? Una-una ko ang unang pangutana ang tubag oo. Tinuod nga adunay demonyo. Og ang pagkatinuod sa adunay demonyo, kung tinuod ikaw nga akong giistorya karon, o tinuod pud ko nga imong giistorya karon, mauusab ka na katinuod nga nagipalibutan kita og demonyo. Musugot kita sa madilisay, gipalibutan kita sa demonyo. Gitawag nato sila og myriads of demons surrounding us. Sa pagkatinuod say, ang tao kung adunay gift of vision, ana bang makita niya ang mga dili dapat makita, ilabi na sa mga balaan nga mga binuhat sa Ginoo nga balaan kaayo nga mga tao, ini ang makaingon sila nga kung makita pa lang nato ang kamatuoran karon, dili na nato makita ang adlaw tungod kay ang kawanangan kalibutan gilibutan na sampungan sa presensya sa mga demonyo. Evil spirits or demons exist more than we could think of. Ikaduha nimo nga pangutana, daghan ang mahimo natong tan-awon. Makita nato say nga ang kini ang pasyente, ang taong gisudlan gitawag na natong demonyak. Ang demonyak makamaong musulti sa mga lingwahe nga wa niya kun-i. Na ako'y pasyente nga kabalo kaayo maglinatin, grade 10, pero eksperto sa paglinatin without him prior studies about it. Lain usab nga noticeable nga timailhan kaayo ini ang intelligence nga dili dapat niya pero naa niya. Pang imposible kay nga na niya. One time I had my book, nasayod ko nga kato nga libro, ako ra ang naa adto sa tibuok archdiocese kay bago patuntua gi-release sa among grupo sa mga exorcist, nagbasa ko sa gabi ni ana. Pagkasunod adlaw, pagabuntag, nag-interview ako sa estudyante, believed to be possessed. And indeed, he was possessed. Unya, look what happened. Iyang gidiscuss kanako unsa ang akong gibasa kagabi. Sa latod nga pagka-istorya, nagmonitor siya kanako kagabi pala. Father John, pila na nasab ka mga kaso sa sanib ang imuhang narespondehan o tanan ba nga kaso imuhang nasulbad? Kung akong totalon ang mga kaso tukan sa pagka-appoint nako, more or less 800 cases. And ang iyong pangutana, asa matila man ni ana ang nasaniban, para kanako less than 30 ang nasaniban. When we say nasaniban, mapila imo nga imo gayong gi-communicate ang demonyo diha sa tao na isog kayo. Kung ang imong buti pasabot sulbad nga gi-exorcise ang demonya, kunya mihawa ang demonyo, silang tanan ang naabog nato abugon kana sa simbahan. Daghang salamat Father June sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko Father nga daghang nakatunan ang atong mga kapuso karong adlaw. Amping pirmi. Thank you very much. God bless. Say nahiligan na ni Bianca Bag-aw ang paghimo og special effects makeup nga makahadlok gayud. Nagsugod lamang kini sa pagtan-aw niya og video tutorials ug karon agaw atensyon ang iyang mga obra online. Samtang Jill, gikumpirma sa exorcist nga si Reverend Father Roberto Balsamo nga doon nagayoy daotang espiritu sa tong palibot.
Busa, kinahanglan mo patig babaw ang atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo aron dili kita madani sa dili maayo. Samtang say sa laing bahin, gawas nga usa ka iladong aktor. Certified plantito na po di ay si Kapusong Rocco Nasino. O gani, gawas nga ginanegosyo sab kini nila. Highlight sab ang mga tanom sa iyang ginatukod karon nga dream house. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Matthew Fox. Big-heartedness is the most essential virtue on the spiritual journey. Haom sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta sa Lunes pohon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.